pagbok ni Tita Gonggong. La, paras na tagbok la. Kaya na ta. Gamay na. Paras na tagbok. Jaga pa na ka. Pagwinas din sa Hindi ko malagi na itong nilo mangyapong. yelo. Pag-awat din na ko. Pag-awat din na kanan. Paras naman tagbok. Pariras. May tagbok. Ay, sunalila kay upo wera siya la. Lahat yung matangtang na imong ipong na doon kabuka na. Ay, yung pangalawa. La. Da? Ang tandamin sila lang kay Tanduay. Di lang Tanduay. Wala pa mag-inom kay at ipis lolo ni mo siya ay nagtago sa Tanduay. Dama dito lang. Awak dia kit. Aduh. Ay, nagasto sa unsala, kurinti. Ngan daw nga tao na nagasto sa kurinti. Law, tara lang nga sula. Ground lagi daw. Tara nga sa. Bakon ka. Masuk ka dali. Hey. Tambalan ka mga adil-adil. Dil na. Lo, la president. Puyo ba pagpuyo? President sila gilog dadin. Ana lo. Sila gilog dadin. La, ipaanay. Inom na umra budako. Oh, sige, ana. Niya ang imo ha. Tas taas. Ang imo. La, ko kay ka. Taas na imo. Oh, ako nagagalit kan. Yo, sumuya dia. Ay, guys, wala. Lingkod ba lang kabrito kusina kay Alala. lamaw. Gamay lang. Dako lang. Abri ang kusina kay lamaw. No, no. Asulo. Sumpat. Bangga sa inong kada. Dilatay ko. Dilatay lang. Latay sa imong ilong kaubang kayo. Latay. Latay dire. Bro. Latay adel. Lago din lang. Ni nagasto boy. Hindi si nagasto. Nagkaroon daw mga Wa tao. siguro sa imong ilong. Na! Baka akong buhok. Wa pa oy. Ang diferensya rang ilong. Yung pilik. Ina lang. Mata di ba nagluha na? Nag-agas na yung luha. Anak man jud na. Diloy. Artistahon makagas man. Ilong daw ni mo sang. Siya, ni taas na yung ilong. Gani, imo kay ning flat man. Up man imo wa man gud nimo kempit sa nilaban. Imuha, wala man pod. Kempit na naman ni sa Dito, una. dili ko na na. Kay di ko kahinga. Di daw siya kahingala. Daan naman lagi kay Tagalog. Hmm, Kita yung nagtuon. ungan. Dalog. Lilit, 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 lilit. Laulan na po. Ay, mga tekniki, padalang ko pa ni Tito Gonggong kay kaya nagpagupit. Siya nagupit ni mo. Lami ang pan. Nga. Artist. May kang juice ba? Nabali juice. Di na, pero wala. Maganda, pero ulan, maganda rin ba? Ina si Lola. May ipamang juice ka Lola ka. Ra! Lagi tag... Pagpalit ang juice loy, pagpayaw! Ay, tubig ito. Nala, artistan, wala. Artistan, wala. Dili ko ganun na kay di ko pahinga. Kay Hindi lang mo.
Saan pa unsa? Di mo kainga. Nanaswa ko lang. Nagpalistik siya ako. At paulan siya ako. Sama. Okay, Jess, bilang ko gatas. Lo. Jis pagi. Kuan. Gatas mo, kailan kong kaupan. Lo. Hindi, bini ko Kailangan pan. ko lang ko karang gatas ba? Tingnan ako. Gani ko magatas. Nanda ko yan! Wala ka, mama! Sabon na sa avocado. Ini sabon pa rin ako. Sweet to kill. Bako! Hindi ka maglag-lag pa. Paminaw ka lula ha. Pamagdabaho ha. Ay pagpaban yung kalula. Wala sa nagsinamog kayo mo pa. Pagbutan ninyo na dyan. I don't care. Sabi mo na nila sulag. I don't care. Gani pala ito gatas na pagkalit lang sabon. Kaya panlabas sa imong mga sinina ugma. Tingdagaan ang labon ng sarito. Sulag! Dilam po. Kala. Nagkapi na siya sa panglabi sa imo. Hindi ba siya ang kakalang girl? Hindi mo kanina. Dati mong grip. Oh. Kung mangabo ka dito sa CR. Kay Watigan kinag-yes. Og 5. Paraghan. Mita mo kape. Nah, Abe ato tilawan ng suka. Nagbuwa pa man eh. Ora man ni kami siya. Suka niya kun. Ambil lapis. Kedaan. Kaya. Pila ba dyan? Limos ko. 5 lang. Yung mga bataan na si kada kong tangtang, wa sila may lamang. Nagkuha na sad. Dakong dagom. Ba, nakita na ba ka itong bata nga nalumos sa iya papan kita na? Magpalit yung Joshua, magkapalit yung Diyos kayo ay baligyas kurbada. Nya, nang palibot ng mga dagom. Susog na ulat sa bukid kaya dito, ang dagom to dito. Baha na po ni. Kanang pa dong tagom no makaluluoy nang naay bitaw mga humayan diha kay ila balay. Kon sangko din sa tubig. Balik sila platito ay. Sa unom ka bukan ni sa bukan nabili isa. Kenapa daw yang baso dere? Gusto ha? Yang baso daw. Dughan daw. Bakong kung inom na siya isang baso niya diri. Abot man yung baso dito. Abot man diri nag-inom sige inom dalon dito. Lah dili Ako kasi. inom. Dito kakaulat. Sa baso kang Ingay ko no. Biskang akong basong bagong pinalitulog ako na bilig. Mawa gani ko din sa adlaw. Awa, hindi na mo na dayon. Mag-amping tatanan mga katikpik ang sadapin sa balay, sa sapa, ala pangarian na mo, balhin isa mong igda. Sige man lang na siya mo inunggod, sige man mangayo.
Ano, maayo kay na ibalok ka? Kay gamay ra ko na inom. Gamay. Na Pepsi. Ang laki, daghan kayo. Sige mo lang siya pangayo. Gani, daghan kita pangayo. Makayuti ay din asang. Makayutay ba ng Pepsi? Ala. Tingnan si Adil. Adil, di na ka mag-inom Pepsi ha? Ha? Bantay kay wala paro na pa nag-iyan. Kamot dali na na ba magkuwara na. Mamaak ba kayo ni? Hait ba yung nagnipon? Ala. Mamaak di ay. Hait kayo nagnipon. Napaa ka na di ka. Dari, nabihi pa to. Ayapon pa. Nga naman. Pa ako diyan dari. Gila ka. Ay wala. Di mo siya gisagpa. Kaya gipaa ka ka. Wala na ko sa nisag pa ni. Ano na ko yung tamo? Naguktok good. Nagugtok. Hmm. Maglablab dayon mo din. Oh, lablab ate be, lablab. Lablab ate. Lablab. Ala. Malitag yun. So, Adil, sige raginog Pepsi. Kayo tayo ba na? Gamay, magadi ako nilog Pepsi. Yadagkan kayo. Siya magdikta man siya di pa maminaw. Ulo. Maak ba kayo na siyo? Kahit kay hipon. Murag ngipon sa ilaga. Gani. Parang hipon ka blinky. Parang sa blinky. Parang hipon ka blinky. Ang kalinis. Parang iro si Adil. Parang iro. Agay. Wala daw kag iro, Dil. Wala man dahil kag-iro. Ano? Mamaak man day ka diri. Mamaak man day ka diri oh. Mamaak. Ayaw, te. Oh, lablab ate be, lablab. Lablab. Pa. Yun, siya.